Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti bihag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti bihag. Dear Manong Nemi, Ti pagkasalitaan ni Banchi nga napauluan, masak panagsakbay. Sagudahin nga ti surat na, Dear Manong Nemi. Nakalaba akon iti dayta nga bigat Manong Nemi kan nakasalapayak pa yen. Awan ni Jingjing Manong Nemi nga kaisuna pa lang anak mi iti asawak nga ni a friend tad dayjay eskwela. Iti sumrekak Manong Nemi dito kusina, iminumak, tamawawak, tanaputot ngay. Naalis to lang mamagaan di kitila na ba akunak tanaputot. Iti sumrekak iti salas Manong Nemi nakauldag ni a friend nga asawa. Na, ada ka pala to'y. Di ka man naman dyan bangkag. Naman dyan taltalot. Bako mabrak dyan. Inikit. Jesus apo. Nga mula na dyan nakatiwang-uwang nga bangkag mo talon mo. Nakaputputot. Kit na pagka kumangamin tayo hampay na putot Iti kumapalang kabangbangon mo. Unang di ka bimaho na ya. May problema maya. Awan isang mo na. Ada mo pa dinagyan tabagas tayo pagbagasan. Kwarta ngay. Kada daman pala dultulin ko kwarta. May lagayam. Kadanag mo. Susapo. Kaano pa kaya stoy? Ano problema, Kada pa yung uldag ka. Di ka pa yung nagdigos. Nangangamot-langan. Kung nakata, saan ka nakagiddan ni tayo, kada kami kini Jingjing. Mayat ba't pala't urok mo? Kung may nakapirining tanak mo. Tabumangon ka, tapos nagdramusen sa kamangan. Sapo ayak. Friend, sumro ka manin. Ano nga sumro ka kami bagam? Abagay. Ay, Diyos ko, pakawanan. Ano yung Diyos ko magbagamaya? Talawa naman ito kahit pala maturog. Ano ya? Kahit nagatuturog mo. Nasapa ka nga naturog drabi, naladaw ka ng green, sa maturog ka pa rin. Anak problema mo kahit nadamot pala yung kanin, nadamot pala kwarta. Noong kwarta nang gandi ko mangilaw ko akman yung titaga. Ala, Diyos ko. Di ka man, tagtagari ka sa Banji. Makababad trip ka. Nagpampanunutak. Ano pampanunutin? Agad arapap. Ang tararapap Numangila ko akman yung tipasit dya daga. Nga pa nakabagi. Baka mapapintasan na ito nga balay. Makompleto tan. Di kakit mabain. Sikalang ti awang ti balay na. Ni ading mo. Nakabimbinas ti balay na. Ni ading mo. Ay, sapo. Di ka man, ikumkumpara na ka na dyan nga sami. Apo, tikit pa nagbaliktad yun.
Ano panagbaliktad ko? Nagaget ni Sami. Ininto ta si ka. Sadot ka. Tumpain kan tupay. Ala, ulitam. Ulitam ti mga ibaga nga sadutak. Sa kita, makaraman kan. Loko. Pangalap ko, nangal-alam ko mga datay, gatang mo ti bagas, kada kwarta iduldulim mo. No sadutak ko mga ibagbagam. Sana kung nga nagtimek manong tamang no agpaiso nga tumpain na. Di namat pa ikid di inaramid manong. Kinapudno na, idagar-arem kaniyak ni Efren manong. Sana kayat, dagiti taganak kaniyak. Gabuta, agdin dinamag nga sadot isuna. Nga nagagagat ka no ni ading na nga ni Sami. Samat nga ni Sami, manon name ito yung may nangaram kanyak. Tapno kayat kumanig iti parents ko. Adumat nagit agar-aram kanyak manong idi. Ngim, diya mo. Ta sinurot ko ti ditar ti puso. Tagga po amin iti puso manong. No anyaman ti aramidan ti panunot uno sinuman. Nga pasit, anyaman na pasit ti bagi. Pusok tinaramat ko. Ta isungarot ti paggapuan, ti mapan iti panunot, di ba? Nagpungtot ka, ti pusot naggapuan na, santo mapan iti utak, isungar na pungtot, napudot, ti ulo na napungtot. Taing kari idi manong name ni Efren, nga nung asawa kamin, agagagiton. Ikatanan to kanon ti bagbagada nga kinasadot na. Tain namin namit kid di awan nadasad-sadot na. Idi nag-asawa kami manong name kahit si marunumat nga nag-asawa ni Sami. Nag-asawa na kini Lucy. Dagiti naganak kadakwada manong name inteddan. Ti panakabagi ti tunggal may sa kadakwada. Tadududwa dalag kapsat. Panglawaan ti tagada manong. Daga nga sular pagdiswan ti balay, uno mabangkag, pagmulaan, kaniti mataltalo. Idi damo manong name nagagat. Ti asawa. Haan nga paatiw kini Sami. No panag-raraep manong name saan nga paatiw. No panagmumula iti mais saan nga paatiw. No panagmumula iti nateng kas kumati tarong, parya, sitaw, kanda dumapaw. Saan nga paatiw. Ay ka manong name nga kinalik ka kumanmin ti agbalay. Imo muna nga nagbalay ni Sami manong naming ta kami. Nakumpleto nga dagos. Ti balay. Tinamayan ti asawak manong ng ngilako. Iti maysa nga ribo. 100 square meter, 1,000 square meters. Kat iso iti ginastos mi nga nagbalay. Iso na lang manong, tasangan na kompleto. Awang pa'y bubadana, manong name sa dito la uneg, manong name ti na finish, naman pa'y awang bubadana. Tiruar, manong name yan pa'y na finish. Hampay nga na nagbalin nga temporary, uno permanent digiti tawa. Ito yung pasangay ko ni Jingjing manong name, siyempre, tiyak ko rin makatulong kang kuha na ititalon kang bangkag. Ang di makali Jingjing, awang pa'y adi na. Deta, simuron manong name, ti kinakasadot ti asawa. Itinalpas lahing manong name, panaggagapas. Basit met na, naapit ni. Basit tinailako. Basit tinipabayo nga bagas nga kadinmi. Dan dali bakit maibos nga peso na. Baka awan pa'y 40. Awan 25 kilos yan.
Hapkaman ako nada mano. Sakit ita. Panagmumulat inateng. Nakamulan ni sa amin nga kayong abirat ko. Kayong ko anak ko. Ada nga nakatuyang-yang manong nemi. Titalunan na wala pagmulaan na ko matinateng. Tsak mo nga kaya nga siya. Mabalimit kat kuma. Ngim amukat nga rin agarado. So na, mapambumulod iti pagarado na taong baka na. Nabiyakin sa amin manong na yung tadda. Manong nemi nagluto ak ti pangaldaw mi gaputad dagla ko ti ikan gimata nga sinigang ko. Dapat iso na ka nakauldag. Apo Diyos ko. Friend, makantan. Wala, makakon, mabisin ako ni. No kaano manong nemi ngaan ngagtrabaho ti asawa, isupay ti kaadut panangan na. Ay mas Benji, talagang ustuda. Ano ustuda? No naimas ti luto ti babae, naimas ba't isuna? Bakas dawag akit ko adut makan mo no kastangang kang aglingit. Ana? Makita nga sto na ilingit ko? Kauwan no ka. Sa kalaglingit numangan ka. Naglingit ka di nga roden. Tahang gabat nga napan sa diya taltalon. Italang aglingit ka. Slam lay bagbaga nga. Kituan. Sa kalaglingit numangan ka. At di ka matagtrabaho, di ka daglingit. Ano ko kaya? Inagtulatan no kayat ko. Tumalim. Tunano ha? Tunumalim, tunap. Ano nga naputot? Sundo pa sa salog ko tataltalon. Si Malog ngagpaiso manong nemi. Ngem saan ka numat nga nagtrabaho? Sigun ka ni ading na manong nemi tanapanak nga rot pimasyar ti balayda. Ay, Lucy. Nabirat. Nilakay mo. Kada dabala taltalon Di ba si Mangpet? Kad ni Efren. Kada pa man taltalon Ngam nakaladlado nga napan. Alas 4 sa itay. Uno alas 4:30. Tapay mo kuburanan no kasi jamat. Nilakay ko alauna alas 2. Sadya no, sumalsalog. Di nakamudpudot. Di kita kalugong kadag long sleep. Gusto pa kidata ni tayong mo. Makita ka manong naming aglang-langat. Ay, Sami. Ay, kumusta? Gustoy. Agpabaho ka pa ilang muna lakay. Sakbay nga agbugo ka. Gusto na tilangat ko. Tadyak matagin na sakbay nga. Nag-awid ak. Di malpas trabaho ko. Diretso, panag na. Di mo lang nakita nilakay ko. Aman, nagsarita kami kinikabagis. Ano brana? Nagtutugaw. Nabindas kidi at panagpuapi na hindi pinagsanggir na hindi. Puon ti bitaog. Bitaog? Dahil bitaog na taltalon. Bye-bye tayo na. Bitaog. Uri no hang bye-bye. Nagpindas ti panagsanggir nga panagpiapi ng sagsagawisi. Kat di mo lang nabagbaga ni manong mo. Api ko mabagbaga kat inaunang im siya. Ngayon sinulsud ko lang nintun ka ano't panagarado na. Uno pa nagpaarado na. Nasapa pa ko na naman. Kat ni, agtubtubo rin kiti mula kasitaw. Pero mikit di at mula kasitaw ita. Puro sitaw. At na kita kang dana nasara ang nagtid kanyak ti napintas ka breed. Pero may nga nakatidog. Tidog. Nabali mo gupda na kasi atidog to pa lang. Barbaring no. Matyambaan. Ay. Simuro ti satut ti kabagis mo. Sami. Ni Mano nga friend. Dati ba ti satut ti suna? Gimagat lagi din asawa na kaan. Amom ti sakit, sumsumuro.
Sakit dahita Kasla, dadakit sakit. Iso nga sumro itat sakit na. Sumro ti sadot na. Kit kasan warat gumaagasan. Kit jakman amo. Datan sat sakit nga awan agas na. Amo, maabirat. Banji. No daddo mo, sobra, ti ka nagagat dato asawa. Ore la malislisayan no kata. Maisardang di obra na, katangat aldawan, pangaldawan. Iso nga taramidek, mapangkubalbalunan ni Suna. Dagpatpada kayo ang nagagit. Da kami pinasin ni Balayo. Da kami, patapay lang no, ar-arigan na. Kanano, barang kami ni Manong. Baka pagtungpalan na neta, ilako na talaga. Haniya? Kailako na. Tapos no, adakwar tayo. Eket into maibos ti kwarta. Anang tupay nga ron ti pangalaan mi ti pagbiag mi. No, mailako na amin nga dagana. Kaya nilaklako amin na. Malaksi di talon, damat pala solar. Mabalin ng ilako. Ay, po, Diyos ko. Tikit pa nakaasawa kitikas kinimanong mo. Kit amumot idi nga sadot. Habang nakiasawa ka. Una tayong karina ngagbalbaliw, ngagagat. Kaya nagpeso to ko naman, hindi agasawa kami nagagat. Ngamit ha, simurot sakit na nga sadot. Karigatan nga pagbagaan ni Suna. Ipag, alukuyo mo na laing. Bagbaga mo na laing. Tapos niligas ta, kaya maagasan ti sakit na, kinasadot na. Ti bagam no kakit masakbayan. Masakbayan, panagsakbay. Saan nga ti agdama ti panunutan na lain? No diket ti panagsakbay. Ti masakbayan. Imbaga tayo may misapal anak yo. Da kami kat duwan. Di yung ka din na yun ang tanak yo. Kahit ko kumamatin tabarbaring no lalaki. Kalbasan ti lalaki. Uri ustunto. Nga kastamat ti bagbagakin ni Sami. Habirat. No, adan tumaten babae ng anak mi, tadwal lalaki anak mi. Isar din kong tumaten. Umanayin ti talo. Diba? Tapos sigurado nga, may kanitinaran niya ka masakbayan. Nagurga ipag. Baka patiti ko panagaramid tubing kat kasadot ni Manong. Kaano din na odi aya? Nabayag ngagpeso. Nyakit di sadutan na pati garamit ti ubing agad kasadot nan. Una, dinangarot kaya taglangat. Taglangat kakat. Ano nga talaga nga mayat ti Bekram. Tapos lang kami kinibagat ko na aglangat ka nga doon. Ito talay bagbagang kababayin kini. Gani banjo ni bagam nga. Aglangat talaga aglangat ta, di ba? Lalo noong kuryente, katawan electric pan. Kadga po taada na tayong naming in sangpet ni Sami. Bunga ka nung nagkitartara o di ka nung bunga. Nagkita imula na iti tambak. Nang alak man nung pakbatak. Damat kamatis. Inapayngarad. Baka nung nakasangpetan di ay asawak na sadot. Kat baka nung agsapol ti kaninan. Numuna ta. Nung kaano pa nga sadot. Kastamat ti kaadot kamakan na. Nasang petak idan nga agama manong naming agas assignment ti anak ko. Idin to ta nakauldag ngagbuybuy at TV ti asawa. Friend, nagpanamaya. Panak yung ading mo. Di ka kanumat nagtrabaho dyan taltalon. Nagpipiyapi ka kano ka nakasanggit. Iti po unti bitaog. Sino ko nakangga? Kinading mo. Susapo. Nagtugtugawak ngagpeso, ngam nagtrabaho at, ano trabaho nga ron? Kan nagplano. Ano kasanot aramidek? Kada jay bangkag, monotalon ko.
Agpeso nga nakamulan ni kwa. Sami, agtubtubudan ng agpeso. Angem. Nakita-kit ko madid timing na. Ano madid timing na? Adan to digit gundaway nga habang dumakdakkel pumudot to ko na. Makset. Iso nga palabsak dato nga bulan. Sakto agkuti. Hala? Kat no, makabulan tayo labsan na kitag agbungan to. Nagiti mula ni ading mon. Ano, agbunga. Pag pinustahan ta, makset to na yay. Apay kung mamakset kat, adamat pagpadanom. Daya nga ro daya, kadagitoy. Dagad nga ro, danom yun irigasyon, awan. Agri request to nga kargaan dahon o paturungan dati anak ko hawan sigan sama tayo sumsumro na manong nemi diya ka mo takas laawanan kahit ko pa nga ibaga may na mga rutulungan tato na listo ang agloto si kamat isagaan at pangpakbat nalaing kamat idi takamat pero kung mga tulungan ka pa hamon mo ti ado nga maluto nang isasang pailaing manon nimi no kumat adanakam dati asawa amunang awanak namisok ko man nangisaan ko man malililang ko maitan ay po aya sakit ka tangang peso data ti kinasadot na kidag peso manong nimi aduman tinakanan po talaga nga naimas na pakbot mo naimas nagaro na kapuros lakit datoy imbagata adabay nadawat ko kiniman ading mo mana naggapo sa dyan ito natin sa din ako matinamnamaam nga naggapan kit baka ginatang mo nanggatangak ko ma no tay bigat ko mang iso tadag sursur ngimita kapuros da ito pinuros na kada tay tartaro o di ka nga bunga ti mulan na nga ikabilit tambak ti igit ti tambak daya kito mo kedam kada dalat kanin sida endangan natin at nagagat di kapsat mo mabalin nang itukitan amin ti kwa awan ti sayangin na nga daga basta mabaling nga itukitan di so kong mangartin na asawa mo na so tilabay bagbagam ano ko man nagaram kanyak ni Sami bagayot kinasawak nakiasawa kas kalagba kas lamula ibagbagang agbabawi ka hamag kita tapagsalitan sa Luzon duman kita anak tano naling mo na eskwela da jing anak ay apay dadang naling kakadimot lang di eskwela yo kit una nangatuman ti grades ko no agparesite no during recitation ingat katumid lati imam no ka kit una tatang malaman anang sa lunsod ti malagip mo nga nangingatom ti imam kit ko iubing ibagayo man no anat ubra ti tatatangi ko na da ket imo na ni amboy kada ni baga na karpintero ma'am damat nang ibaga agtaltalon ma'am ket chika ti mayag mo ti ma'am una chika jingjing anat ubra ni tatang mo agid edda maturog lataw al daw ma'am hala ibagam ti kasta abay katawa ka ha maji nalay nga talaga tanak ta ang agul-ulbud ani lugot to yung obing kinanang ko di mastrayo nasiyaat man kunana ana nasiyaat man ta maturog latang agid edda ni tatang mo kunana into maminsan amoy magbagat kasta ay apo ya friend yata pag kuna nga honest anak mo ibaga na di pudno
Una nga nag-aratok mo diya. Manalon, nagtaltalon ko nung kumalatama ta. Kasi nung nabayag batin nga, siyang nga napanitaltalon, kaya nagtrabaho, ititaltalon tatang, ang kanahin kami kagid-ida, oray no kasta nga, hanak mo pa nagbasa, malamalim kagid-ida, sumartagan! Barbaring mo datat pag nakmamon, kung naktinakam ko man. May dandanon pa yun, tikinasadot na, iti unig ti eskwela ti anak da. Uno anak mi man. Masuron manon ni naglepas ka din na oras ni Efren. Ngayon adulat at nakan na. Sana pa man naguldag, nagbuyot TV. Tapi una na pagsasauna ako, malpas ti pangan. Sa iliam ti kanin ano? Sa iliam ti tiyan. Tapno nasaya at amabigatan. Apay nga nakaungat kanyang ni tatang nang kuna ni Jingjing. Apay man dito mang iba katipod, no? Gusto dinaramid mo, anak. Imbagam tipod, no? Kita isa nga yung di makikita kita. Yung kinagura na kabamlat, ha? Barbareng ni Sudet at pagpampanunutan na. Ngagnakim sulo. Barbareng. Si malugmet lang manunahimi ti asawak iti kabigatan na tanasapa nga simre ay nagbimangon man. Pero bareng ano, iso pagnakman na data. Bagat anak mi manunahimi nga. Sadot isuna. Uno, tala maturog o nagit edat obran. Aldawan manong nemi di madla sumangpetan ti asawak. Nakaluto ako. Baka tinulod naman ni Samin. Nga ore no aldawon saan nga sumangan. Ngayon napasungatak matlaing manong. Hamat na naglingat. Nakadaldalos matlaing arwatan na. Pati sakan na manong naimigit. Kasi lasambot nga napitakan, narugtan. Pati ima na. Nakaluto ako na. Nga mapitala nga si mangpad ka. Nagmatunan. Kaya ako naglinlinaw nga ka. Kit, magbanggarod ta. Nakaawid ka. Kaya awal linong mo. Kapilitan ako na. Initurak na ta. Pudot na ta. Mabisinak man. Lagi na sa nakaroon ta makantan. Nung naglinlinong ka, anong nga tinobram? Napintas tagplano, nubuy-buyam di pagbulaam. Nagplano ka manen? Nagimas na tagsanggir, ngiruna no, pumariir. Medyo na iturog kung sabat. Hana? Kakaiso na nga si malog ka na pantaltalon, dyan ka pa nga naturog. Mayat sakit nga kain dyan. Wala kita adot kawayan nga pag-alaga kawayan ko. Mga parakdertan sa bakit sa dyan ko. Kalapaw. Tanapinta sa pagturugan sa dyan, no, kalamiis na. Presko ti angin. Po, na ikamutin, friend. Di ka matgayam na ba nagtrabaho? Iso madlasaan ka narugtan. Binoy-boyag na si pagtrabaho, pagmula to. Sipsiputak nga rin na dyan, no, kasano nga maksit na mula ni Sami. May tubo na ng peso. Ngem day-day. Baka intun bigat. Kapudot namanen. Dayta. Makset danton. Kahit ahomat nga rin da. Danon iti irigasyon. Manong nemi kabigatan na saan kong sinulit tinapan. Nukas-kasan no lang at sakti mga remedyo ko na. Gabutan na guldag manin ti asawa. Paano dito eh. Kinawil ko pa'y drabi.
katuro ako. Kung nanakit din. Sa ko inulit, tinangaraw kang kuhan. Kahit nadagaang. Electric pang nadagaang. No? Pati. Panagaramid nan ti adi ni Jingjing manunemi kasadot nan. Iti siya tinapan si Malog iti taltalon manunemi nakita ni kwa Sami. Kit agabay dat daga agsipod nga rin ta. May masyat aking kuka iti deta. Kit naglawang ang paisot nagmulaan na ti sitaw. Madama manunemi ti panangar-aramid na't pagkalatkatan na. Saan lang isisuna? Adapay talo ang adwa na. Kanadapay sa baling agtrabaho ti ungtod talon. Masadaga kita yan. Ay, kagayam, ipag, makikiktot ka. Abay, di na ko malasiputan ngayon masadag. Nakakonsentrata kami ito ramidag. Abay, si kaman ti si Malog. Tap no, umay ko kitain no anyat sitwasyon. Kas magitam. Dadalangin pa nakabagi ni Manong Efren ti nakatiwangwang. Kinamjabangir nga kaabay na. Kit ni, anat mula na jay. Tayag karayam nga pariya. Kinam napanda ko. Nagalap abdati ko. Garami. Tapos sa ano nga alisto nga mamagaan di daga. Da protection di daga tapos nadamaglat ta. Kada di garami suntot pagkarayaman ti pariya. Kasta kumamat ti ramida kiti nga maan sitaw ko na. Kita gigi nga nagtatrabaho sa jay. Kuskusokos da ipag. Kusokos? Ti pagalan to danom. Just in case no pasiti danom ta irigasyon. No muna ta adut agur orit danom iti surong. Ken no adut agur orit danom ti surong awan dumanon dito nga danom. So nga kas panagsakbay kumusukusok tanawan danom adamad da ba motor kong water pump makina nga mangkunot ti danom tapno masibugan di mayat imbag man tamang paununot mo dagita panagsakbay ngayon ni manong mo kasi saan ka nagkabsat nagkabsat kami ipag apay ko masak ka magkabsat ka dapat pagkakaingasan mi di ba unang apay nga sabali mo tisuna. Uri dobing kami manang. Ay ipag. Talagang kasta. Kasulit na't sumalog ti taltalo. Di na pa'y inawan ti panganan na no kasta mo doon di kumangan. Awan. Panalata di pag-inawan. At dapat di daway no sumro kasulit na pa yun ti kasadot na pa yun ti agdikos. Ora no mapansya ka rayan. Talat, aguyusan sa to, tumapog. At dapat yung daway ang mapankarayan nga magdramus lang. Ano? Po, Diyos ko. Maanit mabali mong may balakad. Sami. Nga ramidek. Tasak mo lang ti mga sikaso taltalon. Pa-traktor mo, o pa-aradom. Adaman tigil matanda ng agarado. Siya, no, masangok. Bagam lang, takwa. Siya, tibang arado. Anang atano, si kalangin timang mula. Sa kanto agapang ka na kami. Inulakit ipalaubos ni Manong ko, Apakit din nga saan. Kinabud nun, nagsapsapulak pa, tinayon talunet. Tapno, umadado ti apit. Tano, malpas ko nga trabaho, matrabaho ko. Mangsarsarong karalatan. Mangkita nung masapol nga mapasuyutanan. Yung panagkunakot sana agpasuyot Apay, igisa na. Organic fertilizer, tinusar ko. Kahit no organic fertilizer, tusaram, hano na yung magustuhan digit insekto. Ngayon na yung imas, sustansya. No saan agpasuyot, tanagabuno ak lang iti organic fertilizer,
na sustansya kensa nga delikado timula na imas. Saan nga kaskirira do mga perming nga parendakan dati insecticide. Ako, nakabutbuting no, kapaspasuyot da, kahalpasan na, kabigatan na, tagburas da sa dailako. Nako, nagiti gumatang timaapektaran. Dinamag ko pa yung anong nemi iti kayong ko no nagbasa iti may panggap iti agriculture. High school graduate lang, diba? Nga mada knowledge ko. Ta nasursurwa na ka iti tatang. Api sinusurwan na ka ni tatang yun. Kat sana sinusurwan ni Efren. Kaya't nasuruan na kami adwa. Ang nimutlaing manong Efren agad adi. Pamparakon, amok mo tata, urhana ka nas ka ng sursurwan, mabok mo. Nagawid hakba ng nemi. Nakaoldaglat tati asawa. Paunay dahi doon. Tilatag patakil ti itlog tubrana. Intarantak ti nagtabog. Ay, apo! Hindi gaya! Ay, apo, ya. Kawanan, ti isaangan, Efren! Kawanan na. No maibos ti bagas. Kan maibos ti kwarta. Ngay gatang. Pakalantay tupay. Ay, apo, ya. Tiket babawik na asawa ti sadot. Talna ka! Huh. Sino sadot? Ksika! Kaman, padasem. Padasem ti mang pitik kanyak ori pitik lang ta makita. Panawan da ka. Iti anak ta. Kapapanan nyo ko mga rod. Di agawin ka kanya Isabela. Ano saan kang agbalbaliw? Nga di mo amo tagsakbay. No di mo amo apanunutin ti panagsakbay nga balikas. Ken aramid. Talaga panawang ka. Ano problema mo? Kita damot pala bagas, damot pala kwarta. Kaya into nga rod panagkotim into na awanan, kaya mo na. Anong to ubaram nga rod? Adang apitem nga mga ilako tapos da kwartam? Di amang ilako dadagamis mo. Yo po ya. Kaya no may ilako ba amin? Pag alam to mga rod na kwartamon. Ya, di problema mo na ya. Susapo. Nakadaado da kita yung bagbagak manong naming anasken kuma nga marami. Imawan, pulos manong. Dinala amo tinasken nga apalan na. Dila umapalan ka ni maading na, nagpinas ti balay da, nagmayat biyag na. Ti masakbayan da, adot ornong da itkwar bangko. Diyos ko yan. Nakamanganan, nakaluto ako. Di mo pipintasin ti mangibaga. Talagang sakit ka kahit mo lalapadasan. Naku nga. Di ko magsayatan daggoy. Di ka mabanog, takasta ka panag-uungot mo. Kahit sikahan ka mabanog, sa bagay. Uray kumalaing mo't, nga di panag-uungot mo't pakabanugam. Dada, magan, taglimit ka manan. Kabayatan namang mangan kami manunimi, talaga na imos ti pandangan ti asawa. Malagip ko gayam. Dito kat sa nakagkagura. Nagsalita kami tayo ni Sammy. Amo ni Sammy? Amo ka. Takapsat ko ngay. Madama ti panagpakalatkat dan. Iti sitaw na. Awan sir-servin to na dyan kalatkat. Maksad tumat lang iti mula na. Pangalan ako madano, malaman. Kat no adaman irilista, ti danom, sa daan di kita adadya suro, maibos ti danom, hanggang makadanon ditoy. So nga dadya pag kunaak, talaga na aying di kabsat mo, ape ko na. Panagsakbay ko na. Madamat panagpakusukos na. Kusukos? Uy! Agaramit ti bumbadyain. Kusukos at tapno. Sana ipakad at motor na. Tapno damang mangkunot ti danom. Sana to isibong. May imagine mo ti kahit ko asawan. Aggasgastos lang. Ape, gasgastos ako na.
Gastos lang, ha. Ngayon po ta, bayad ti makina ti kunam. Bayad ti tubo. Bayad ti hos kadarakal. Tandan di kiti agkusokos. Kito, aggastos, agpuunan. Alis doon tumalang maabrot na. Taadadanom, ore awan tudo, ore awan danom ti orgasyon. Adala tatadanom na at agpakunot na. May kadunga kahit kung ibagakan ka. Di mo kayat nga ni Sami ti mga sikaso iti kuka mga talon. Hala? Tapno agabang. Tapno manlada sarbina. Yan tangi, di mo matkayatan tagtalon. Yan tangi, simbur sakit mo nga sadot. Di pa asikasom di taltalon. Tapno saan nga masayang. Dinakman. Ano ko matkaguram timbaga? Dahil parang, sus, agmulak tumatlaeng, agtay-timing lang, agplan-planuak. Plan-planuak nga grasya ti amin. Ay, apo, Diyos ko. Agap-apit ton, di kita kaabay mo, nga madamakan tumalag plan-plano, sadot, kulam. Tungpahin ka talagan eh. Napadasay. Ore, pitik lang, tipakat mo kanyak, talawang ka kunak. Dinakpahin masango ti rabi, gaga. Ana? Dinakpahin masango ti rabi, gago, kunak ko mo. Nalala. Han? Kahit kaputa di ka masango? Itayam ti sa bali lalaki, kasta? Mapanakas ka. O talaga, kanggan. Sige. Idanon mo. Lukot to yan. Naglalaki ka, kasta? Una, ang relasyon nyo kini Sami. Saan ka lasadot? Nagalisto pa nga guwarat, takas na panunot mo. Katuin, namamundan danunan, Jack absat ko, Jack ayong mo, itataltalon. Baka tiladad ta, pangisang-sangkiran na ka. Maramid na nga ta. Kat di ba maramid ti asawak, ore kaw kawilit, nga arakupet, iwadag na. Dito tatandan na anam, Panji. No tala madamag ko, makitam, papatayan kayo. Diyos ko, imbes ko mga sumaya at ti amin, kumarkaro mo. Padasam, takitam. Panawang kan. Diya akong maimas ti mga. Manong nemi inasikaso na matlayang ti taltalon ngim naladawin manong. Nakadadun tinaapit manong nemi dekiti kaabay na taltalon. Nang nangruna kini Sami manong. Agpayaso manong nemi. Pero may nga nakapimpitnas ti panagbunga ti sitaw na. Nagkaaatidog na talaga. Okay. Pumapapala ka talaga. Kit ka po, tadibat pa'y nagsabong nga nagbunga, manong nemi, nakitimulan na nga. Tarong, sili, okra, kamatis. Nibusan kami, ti bagas, nibusan kami ti kwarta. Tawarin katang ko. Awang kwartaan, awang bagasin. Friend, awangot pa ti bunga di mulam, tapos nadako mailako tayo. Tapos na gatang di bagas, kaya dumapay ka sa pula. Ano ita? Kita, naglaka. Inak-umutang, inak-umutang kiniya Sami. Sami manen. Ano nga? Mangilako ak daga. Dadasaan nga mabangbangkag. Ay lakok. Sino nga ti gumatang katamit na pintas na nga pasit na tangadaga. Pag ano nun to ko mga rod. Kita dagan tulat ta.
Awan pa'y makalawas manong. Da kwarta igamnan. Maginamat. Muna masapol mo, igatang tibagas. Gumatang ka tumanong kaban. Sa duma, dulim mo. Mapag-shopping gini, jing-jing. Gatangan na mamit, baro nga pantalon ko, sapatos ko na t-shirt ko. Amumuti size ko. Ngawate mo. Nangalam ti kwarta. Kita yung lahok, di daga. So nagimata. Di ako makayat ng iso Yung isumat na kwartan. Isumat tinayat ng gimata. Sino? Tilalakim. Yung lalaki yung magbagam. Sino? Ni Sammy. Isot ng lako, ng matang. Kung pa lang ilako, pati talon mo. Kahit mo matlagay mga ilako. Kasi ka pa hindi mangibag. Dato kayong balay. Tunano nga maituloy. Tunano nga bali nga safety. At dalagit pagturukan na paglinungan si kamoy. Pangusaram nga rin nag-igamang mga kwarta. Tapay ha mo yung amin. Dasag mo lang ata. Padasag man nga umado. Anong umado ng ipagbagam? Hanggang nga griri, kapot natakil ta intad kuking ka. Igatang mo ti bagas, kadum, oray man pa, manuwa ka ba nga bagas, tapno hanggang problema. Nagiti delatas. Yeah. Punum na tarep. Sabi na nga tarep. Gag-shopping nga, gina. Siya tulat na bakamon, oray hatak igat katangan. Siya tulat na gumatangin. At damon na ito kwarta kanya. Napahanak manong nemite yan da Lucy, yan da Sammy. Oh, ipag, daka. Si kagamit kay matang, diyan lako. Imanong mo nga lote. Kaya ito nga sawan, diyan nagdiswan ti balayo, diyan dayain na. Walang datan. Yan tayo damuhon sa jay. Datalak po kayon. Agpadayag yung gati kalsada. Sut ginatang ko. Di si bubukel? Na solar? Na lute? Tilaku ka na nukan. Nagdiswan di balayo. Kaya na di mataltalon. Mga nga nang gatang. Munot ni kwa, nangilakwan na. Saan ang gasot? 100,000? Hanggang nga nalakaunay. Ibaga na pa 50,000 na kanagiti na duma. Ibaga taon nira na nga kwartada. Ta sinalsaluyot na kuma. Kit kabutan siya tigimatang. Impautos to kalkalingan na ko nakman. Gusto niya ragsak na na. Gapod na 50,000 ng pagilaklakwan na pinagbalin ko ng 100,000. Tamang ang kunak no adda sa baling nga makaala. Sayang. Anda kas nakataklakwar tayo? Tayo? Maganda naglakwak ti sitaw. Dandani every 3 days. Gapit kang tumanin. Kasi dati ka pindas na dyan nga sitaw. Yung bagata ka ba? Atot di mo dawat iti bukil na. Padasan na ito ano pa nga imula. Kadagay imula ni Manong. Di na pagsabong? Hamat pa. Kasano ko nga nagsabong daki ko? Yung bagak kang kuha na gumatang ka ti pagpasabong. Kung baka gumatang kita, tatakwartanan. Sayang ipag no saan nga masikaso di kitay. Sayang din ang banugan na. Baka adaitan nga dinakayat sumalog iti taltalon, tadakwarta na. Tsak man namot ha. Naman padasan nga paadun ti kwartak ko na.
Munot na itadakan ka. 30,000 na dyan. Hindi at ado dyan ko na. Diyos ko. Ano may sugal na. Imbagak pa iti balay. Ngayon sa kumot maasikaso. Ikaturumban ko Kaya imbagak mat kang kuha na. Pangusaram ti kwarta ko nakit. Gatag di bagas. Kan di balay. Dati pati ba yung sama nang ipag nga nangayatak ng sakti matang. Ngayon sa bali mat pagitong pala na ako na. Baka pa yung sugal na. Diyos ko. 30,000 na tintintakan niya. Dito'y balay manong name saan ko nasangpitan ni Suna. Ni Jingjing Tanda. Ni tatang mo. Nakagwapo nga rimor, nanang. Ano? Nakagwapo nga rimor. Dito sa kapintasan nga bado na tinaramat na. Kaya dati kabarboro nga pantalon na nga. Dati na oding nga ginatang yun sa najay. Sa nakasapatos. Nakagwapo nga rin nga rimor. Napanan na nga ta. Di mo na sa lutsod mo sa di mo papanan na. Kung ano tayo, nalipatak nito. Mapagano, kasino. Hala? Mapan sa Diyos syudad nga kasino? Diyos ko. Siya na nakamamo na ti kasino. Ti kano, kumpadre na, sukanot na ngamis kayong kuha na. Mapagano sa Diyos syudad. Lord, ang mga numay sa langarabi kat awanin de igaman na kwarta. Silawan niyo kumati panunot ti asawag, Diyos ko. Silawan niyo kuma. Aldawon iti sumangpet isu naman. Langanat na puyatan. Langanat pa iti mabisbisin. Gabot makan. Kaya gumatang si Jay. Di ka rin deriya. Di man kaldo. Di ka nagnangan. Pinapanam. Hala na. Gumatang at kaldo. Paksiw. Unong bulalo. Hala na. Di gatang ko. Kadadamat kwartang itag ko ka. Nagastom ko na pag nag-shoppingan. Kati kwarta nga daking ka. Te kwarta nga daking ka. 70,000 pesos. Ako na magkurang ka ba 70,000? Kit 30,000 lang itad mo kanya. Kit 100,000 tinangilakop ti lute. Kuna ni ading mo. Napangkangataman na nagsalsaludsod. Alay ka, mabisinak ka na. Nangin panamon ti kwarta. Malas. Isinta mo awan. Ana? May sara arabi? 70,000 pesos? Mga aba kay damo. Nangaba ka surukin nga sang agasot. Sang agasot, nasurok sang agasot, duwang agasot. Hindi ka tayo pumarbahon, hindi ka nagmalasak mo ito, diablo. Nga, jak ba't nagsarda nga, jak makaabrot. Talaga, nagtuloy-tuloy nga nagulog. Awanin. Pohonay kamot na, friend. Hapay. Di ka man. Kitadamat pala mailako Di talon ilakong pay. Ingkan tuman isukal. Amo, baka siya pakabruta. Jesus, hapoy. Dato'y balay ko nakmanen. Kinamantilangana. Dato'y balay. Anong name? Talagang sa balin tinasong nasumok ti asawak. Baka tiladad tang ilaklako ng manong name. Katagpeso. Ni Sami manong name tinangasikason kadagiti imula ni Efren nga nating. Isun tinag-spray manong name ti pagpasabong. Isun tinangasikaso manong name panang ginagaidan na dumakil mo tin digiti ruot takdakil mo tin ng digiti mula. Timultulong akmat manong.
Nagyaman na kang kasami. Napiyan to lang ako Maabrot mo ta. Takal tumati makwartaan dito Ipag no agmuda. Kalpasan ladwa daw dito makita mo nagsabungan. Naroon ako man nasapa napasuyutan. Naroon ako man masigod digiti root. Nagpeso nga nagusar iti ganagan ng digiti ruot mo ti umagaw kadagiti ganagan tadanimat kabutan. Awanen di 70,000. May salang rabi naibos na. Ayan ang hurutitan. Tsak man na mo. Tano adda dya balay agul uldan. Tano awon dya balay imbas nga dito ti umayan na. Kapag ka nagiti barkada na. Detalayang no. Isalda na. Adi na oras na ito nga taltalon. Tao mo tadi sa baling ilako na saan? Sus ko. Ngamin tayo ti kasta nga biyag. Intun ka ano ngagbalbali ti asawa. Intun ka ano. Manong nahimi, diyakang mo. Tatalagang nasunutan ng tisugal. No agawid, no daduma, naisip. No daduma, napungtot. Mabali ng tag-harvest ka digiti mulam nga natin. Uy, nagbungan damat lang. Inasikaso ni ading mo. Tandaan to ni ading mo. Pinasuyutan na ti pagpasabong. Ginaitan na. Mabali ng tag-harvest. Ikit di ba yating kagarbas ang tatay lakom no da kortap. Baka awanan di 30,000. Ginatok ti gimatang di bagas. Di ba yat? Awanan ti problema. Papapanam. Pangal-alaam. Ha? Pangal-alaam ti suksugal mo. Diskartak mo tira. Baka insaldam nga di na oras na ti talon. Kitak man titulo. Manong name yawan ti titulo. Nagibang alam ti titulo. Ha? Awan pagibiyangam ka neta, dagak neta. So awan pagibiyangam. Nagisaldaam. Saan nga problema data. Basta harvestem na jay. Aging ka ng panagtatalon. Saan to nga siyak timang talon. Dito nang ilakwakon. Ana? Apunay ka na. Dahil dito nang isalda, kunak. Salda pa ilang dito. Imbagak da ito'y kinisami manong. Diyos ko, nyamatan. Ay, ibang damagan man na sinot ng isaldaan na. Tanong maibaga na. Kat saan na pa nga naisubli, nabayadan. Sakti mang bayad. Sami, sayangik na ito nga dagamanan. Isong siyak tinanggatang ti lote. Tadi talaan mo, madudikit anak. Siyempre, balaydan to. Di ba? Kat no ilako na, isaldang ilako na rito yung talon. Sayang. Siyempre, anong ipatawid ka dagit anak? Makabagbasa dan tumangas pagarikan, ang pintas ka trabaho, dangim naskin. Nga damat may patawid ka ako ada. No, dito lang house and lot yo. House nga di penalpas. Isuntula ti patawid yo, awanin na. Kat sigurado nga ganak kantupa. No magagat di asawam nga mong putot kang ka. Kat pudno manong nemi. Ang napilit kong ibaga keng kuhanan sa sinot ng salda. Abay damangam. Tapno siyak. Timang saka. Tapno na masakak ton. Siyak timang igam titulo. Hangko itid kang ka. Pangalam ti pang sakam kuma. Pangalam kuma. Alaman. Basta siyak timakam mo. Basta ibagam no sa sino.
O sige, imbaga. Manong Nemi, 150,000 ti panang saldaan na. Sa bagay, hanga saldala ko na dyan ta. Hanga 150, gudo 500,000 ti bayad dyan daga. Imbaga kini Efren, Manong. Aging ka, napan na sinakakin, intinda kanyak ti titulo. Ipag, sa mo pulos tao mo ti mayat mang salda, ti daga, naon titulo. Ti ibagam no dawatin na. Ti ibagam no dumagin na. Diyak penasalda ko na. Kinatulog ko na dyan ng salda. Nga nagsaludsod, nadalang saka, awan ko na natin. Basta pilitan na lahat ng agbayan. Kasta nga rin na napasamak manong naming agaga narperken dagiti na mula nating manong panagtatalo na. Panagtutudod manong. No napiksa ti tudo, manong nemi agsapri ti ayan mi. Ta siyempre, no daangin na, sumrek, ito na kata di mo't pa'y nabubadaan, manong nemi ti balay. Aging ka, manong nemi, nadagnig ko iti radyo, nga da dumteng nga bagyo, nga super typhoon. Diyos ko. Imbaga kiti asawak. Nanging mo? Tiyan na, super typhoon. Dumuprak iti lugar tayo. Patpatsimot eh. Super typhoon, super typhoon. At dapat signal number 3 kunada, init. At signal number 4 kunada, arbismet lang. Nilagado ti balay tayo. Saan pa nga nasiyat pa nakaramid na. Nung basit lang nga angin nga agtutok, sumrit ti dano, mata di mo't pa'y nabubudaan. Kaya saan tayo matabaslip dito nagtikwarto ah? Ulit anak ta. Haman ta sumurti, dano ito nagtikwarto? Na problema ko ma. Diyos ko. Danag mo na ya. Din to pegdanag digit kalapaulo ti balay na. Sikan tugid din, nga sementado, nga galba, ti galbam, ti atep mo. Dimteng, signal number 1, signal number 2, signal number 3, nagpigsa. Grabe imit nga rod, manong nemi. Ay, manong, signal number 3, pailaing, nagpigsa ti angin, kan tudo, mas maslip kami, naging ka na nga nay tayaban ti bubong ti balay mi. Ay, Efren, batay tayo. Loko mo data nga bagyon. Nagpigsamad gay mga peso. Ano paramitan tayo. Nagpigsa. Alam mo tanagta. Mga lakti dinong mo. Uri kat saan nyo masungat nagkakwa. Uri kat agpaamyanan ti da. Agpaamyanan ti angin. Kat adat amyanan ti balay da sabi. Alain kayon, Nagbakwit kami manong nemi. Kat naslip kami. Ayaw, sumara kayo. Pigsa ka bagyo. Ini, manong Efren, ayun na. Naud-odi. Naikat namin pinsang na itayab, ti bumungan, ti balay mi. Katapi nga mga di mo pinagsakbay ni Manong. Imbagang ko nga super typhoon, di na patpat yan. At dalig na signal number 3 ko na nga gininit. Paunay ni Manong, talaga, di na amo tagsakbay. Dinapulos ang mga aramidan kan na tibalikas nga panagsakbay. Nagsuksukat kami nga ginaman ng naming kit nakaimiming tayanda. Sila mo madlaw ti bagyo. At alang arod ken napinis. Wen, saneng-seng lagi di punong pigsa nga bagyo ito karakararag tayo. Ipag kararag tayo. Nasapay ko mata. Awan unay di kitiya. Maapektaran. Sabi ko mata nakasagana di babasit ti balay na kita nakabakwit na nga dagos. Kasta ko mamat inaramid yo, nagbakwit kay kumahan nga dagos, di may okay kumahan. Hindi Efren, ni manong mo umatin. Ikamang kitain kaman danunan. Ay,
Oy, sami. Ang kamakikasang-gasat, at di kita tayab nga galba. Oh, Diyos ko. Ti asawa, ti ama, ti anak ko. Daman ti araramidan na tama paspasamag kang kuwan sa lakad yung uma. Manong nemi na pasangpit mo itlaeng isuna. Nakastaon iti panagkot-kot ti mermer na. Niya, sami nga kapsat na manong nemi tinang tultulong kang kuwan. Sala nagsardeng ti panagkot ti mermer na manong nemi idi pinagkape na. Bagasaan nga kape ti masapol mo, anong? Uminom ka ti arak kahit no? Mabisinak. Makan ko ma. Sige mamid lang ito mga isagana na giti agabirat ti kanan tayo. Kumusta di balay mo? Namin pitsan nga naitayab ti bubungan. Sumarek ti dalom itunig. Ta pati dagiti tawa nga temporaryo kat nikat naitayab da. Dito lang natulidan na pa eh. Di kidididing. Hangat amat ten. Tanatak ko nga di postena. Ano manong? Nakumanta isot nang igastom ka dito kwartam. Hanggang kumanta agbakwit ita. Alis ito nga may tayab di bubungan ata. Di mat pa nagbubada. Siyempre, sumrek ti angin eh. Tayab na. Nung nakamada bubada na, at damang sangga di angin, sa balit yan, puwersa na. O, makita ko ni. Emang dito balay. Tapintas pa nakaramid na, takompleton. Ang balit ha, medyo kimapsutin. Itay tumang terabit, pero may nagpiksa. O, anak. Ading ko. Dendenggan mi nga agabira ti panagsarita di kita agkapsat kabayatan nga agkalkaldo da. Agkalkaldo kami. Sana ka nagsakbay. Nalipatak ti aramid kan balikas nga panagsakbay. Nadunga kwarta at sinayang ko. Basit lang manong. Diyak pinasaka di talon. Abay, nagpanayong ka? Kumaangam din namat kaya nagpanayong. Dakilan iti interes na. Manipuri di sa anak na makabayan, iti nagtulagan mi. Naging interes ni 10%. Ti kada bulan. Ading ko, sika man lang ti mapanmangsa ka. Tabayadak token ka. Manong, nabayagan din nga nasakak. Adda kini ipag titulo. Pinagparangkulat ang hampay nasaka. Tap na mo tap sa pulon ti titulo. Di ka dadaotang mo kanya nga sangagasot kat 50,000. Kahit ko, ininutag itong mayadan. Kasano? Agtalo nakton. Kinagagagatak ton. Kat na jay ginatang mga lote. Mabaling nga no kasantulain kat sublik diyan bayad mo. Kat no maabrot mo lang di apit das ti apit mo di alis ton tula. Ngem ti mo na nga si kaswe manong balay. O anti pagbalay ko. Pautangan ka. Tabayadam to mo yung pinsan. Balay no ko kas pagarigad na
Dahil sa nga 250,000 ti utang mo, no, kahit mo pasublin ni Lute. Sa tapagbalayo, ora ta, diyan na bumungan na, tinaikat. Mabalimbat nga subli. No, sa din naman tinagtungpalan na, makita tayo tuntunog tal na di tiyempo. O, mayat ka. Alaman natin ko. Nasiyat lawanay kang ka, tanagagad ka. Adut urnong mo. Kaya tangarte ko na naman nung nagagad ka, agbiag ka. Inusadot ka, ay susapo. Matay ka. Dahil talauna yung tinagyamyaman na kinihapo Diyos manong nemi tanong kasanot gagat ni Sami maspay kin Efrenen no mabalin. Supusupuro tarak magmanong. Mapangkudan danon taltalon. Nagparamit kayo dangan. Pasun at tikal kalapaw manong nemi titaltalon. Nagagat pa yan manong nemi itirabii. Kaya tatamad langin ading ni Jingjing manong nemi lalaki, junior. Nakatsamba manong nemi tinagsasaruno, Eric, Nathan, pinadas na pa yung manong nemi, tinagmula iti bawang, tawan ti unay bawang ditoy, ang uso na ng pinadas na laso na. Again ka manong nemi, nabayadan nan ti utang na iti kapsat na. Kalpasan ng mutang, iti panang papintas min, panang lagdamin, panang kompleto min, manong nemi ti balay, napintaan nga nagalat pa yun. Napasubli na manong nemi ti lute, ngayon lang ako nito sa nga gasot. Ken, nabayadan nan ti 100,000, 150,000 na panang sakana, ti talon nga insaldan. Iti agdama manong nemi, inawag ti may katlo nga anak mi. Tas anak pa nga nagpalaygid nga dagos. Talumatan manong nemi, ti putot ni Sami nga anak dakin ni Losi. Talun tumaten kada kami, palubos ti Apo. Ket nagageten ti asawak, mamanong nga aguldan. Sa lagiddan, kasta nga maturog kami ni Trabi. Nagagat pa yan manong nemi, nga agsibu. Sa ala nga nagitimulan ti taltalon ti sibsibukan na. Nudikat pa siya, gabota, karkargahit ti may katlong anak mi. Ket kunak, ang kanang nga daw dawat kong sapay ko ma. Tasaan to nga sumsumuro ti sakit ti asawak nga nasadot. Ken amuna na panunutan ti masakbayan, ti panagsakbay. Sabi ko ma, manong nemi at damat na ibatik nga adal, liwliwak ang pagsarmingan ti biyag, karigiti padak nga nagdengeg ken nagbuya. Thank you iti anus mo nga nangurnos, kalpasan nga insen ken ka ti detalya na iti messenger. Thank you mat karigiti nagdengeg. Ito, agyaman ng pagaya mo, Vanji.